May gabi everyone. May explain ko aning part of a ship magnetic compass. Ako din sa explain. Ang kinaunan kay kini ay kini nasa kuan, kining nayaro soft iron spare. Ang soft iron spare dai kay usa ka bahin sa magnetic compass sa barko. Kanang gigamit ni aron kontrahon ang mga magnetic field sa barko ba mismo nga mahimong makapekto sa mga pagbasa sa kompas mao na siya. Sunod na akong i-explain kay kining binnacle stand. Binnacle stand ay binnacle stand ay kay kuha na siya mga sakto nga nagsuporta sa magnetic compass sa usa ka barko. Kasagaran ni gihimo gikan sa kahoy o unsa ba to o metal o gidisenyo aron mahimong lig-on. Ang binnacle stand di ay kay naglungkob usab sa compass ball nga naglungkob sa compass card, easy circle o Glover line sa pato. Ang stand kasagaran gibutang sa tulay sa barko din dali ra ma-access sa navigator ba. Masunod kay at warship dara at warship ay kuan dai ang at warship magnetic tree kanang usa ka bahin sa magnetic compass sa barko. Kini usa ka tree nga naglungkob sa mga magnet nga giarin sa usa ka pihong nga paagi aron kontrahon ang mga magnetic field sa barko. Ang at-warship magnetic tree ay kuan na kanang gibutang perpendicular sa center line sa barko nga nagpasabot nga kini gi-orient sa direction sa kuan gilapdon sa barko. Ang sunod ay kining base, darang base. Kuan na siya dai ang base dai base sa magnetic compass kuan mao ang pundasyon diin gibutang at tibuok assembly sa compass. Naghatag kini og lig-on ug luwas nga plataporma alang sa compass nga nagsiguro nga kini mapahabilin nga pagpatag og dili mousab sa paglihok sa barko. Ang sunod na ba ito kay kining peephole. Ang peephole dai kay nga mo siya nagatugot sa usa ka tawo nga tan-awon ang tulay sa barko. Kini usa ka gamay lingin nga buho sa usa ka pultahan og bongbong nga gidisenyo aron tugutan ang usa ka tawo nga makita sa laing kwarto o lugar nga kinahanglan nga ablihan ang pultahan. Kana mo ta nasabtan ako sa usa ka people. Kini na sa compass ball dai. Ang compass ball kay mura na siya silbing kasing-kasing sa compass ba. Usa ka selyadong sudlanan kuan kasagaran gihimo sa tumbaga ba unsa tumbaga nga nagsulod sa compass nga card. Ang compass nga card usa ka lingin nga disc nga adunay mga marka nga nagpakita nga direksyon, mga nagtugot sa mga marinero nga mahibal-an ang direksyon sa barko. Kana mo na. Ayon na ba to sa fender bar. Kung siya fender dai kay usa ka patindog nga bar sa humok nga butaw nga gigamit aron matulid ang paglihis nga hinungdan sa lokal nga magnetic field sa barko. Ang fender bar gigamit aron mabawi ang magnetic field sa hull sa barko nga mahimong makapekto sa mga pagbasa sa barko. So maro ta. Di ara dara dai ari na po sa 4.5 B magnetic tree. Dara. Kung na siya dai ang 4.5 magnetic tree kuan usa ka bahin sa sistema sa magnetic compass sa usa ka barko. Kini usa ka tray nga adunay mga magnetic nga giarin sa usa ka pihong nga paagi aron kontrahon ang magnetic field sa barko. Ang force and half
magnetic field gibutang nga parallel sa center line sa barko nga nagpasabot ug kini gi-orient sa direksyon sa gitas-on sa barko. O sa healing ba ko dahil dara? Sa healing magnet tube. Sayop ko, sorry. Ako dara sa dahil ang healing magnet tube wala sa usa ka mantang sa magnetic tube nga gigamit sa sa mga sistema sa magnetic compass sa barko. Kuan ka na kanang gidisenyo ni siya aron mabawi ang magnetic field sa hull sa barko nga kuan nga mahimong makaapekto sa mga pagbasa sa barko sa kompas kana man siya. Nata sa pinakalas mirrors reflection arrangement. Kuan na siya kanang kuan sa usa ka sistema nga nagatugot sa navigator o nag-ingon sa navigator nga makita ang compass card gikan sa usa ka layo nga lokasyon. Kuan sa kasagaran ang wheelhouse diay kay kini ang kahimtang sagad gigamit kauban ang usa ka periscope tube nga usa ka taas big-ot nga tubo nga adunay mga linti o usa ka salamin sa ulos ana.